ning kabalaka nunod sa COVID-19. Adunay pipila nga nakamugna og makalingaw nga kanta sama niining usa ka retired teacher sa Escalante Negros Occidental. Siluan mayroon dina sa report. Sa akong pagpaniis, sukad nga ning abot ning COVID, ang mga tao mudong kutob na lang sa pantaw. Siya ang 54 anyos nga si Josephine Gomere, usa ka retired public school teacher sa Escalante Negros Occidental. Abril 2, dihang iyang gipost ang iyang komposisyon. Ug tungod kay mahilig sad siyang mogitara, siya ra usab ang miduyog niini. Pinasubay sa tuno sa sikat nga kanta sa Subuanong singer nga si Max Orban. Iapis mga pag-ampo, frontliner si Pangamuyo, mawagtang COVID-19 ug mahuman na ang quarantine. Amen. Sulod lang sa 4 ka adlaw, mikapina sa 29,000 ka mga shares ug dulan 500 ka mga comments ang iyang post. Ug aron makasabot ang iyang live-in partner, kinsa usa ka Canadian national, nag-compose usab siya og English version sa iyang kanta nga miani usab ug dulan sa 600 ka mga shares. Can walk on me until the terrace. The ordinance have been issued. Public plaza you had to avoid. Matod ni Josephine, tungod sa gipatumang home quarantine, nagkalagyo ay sila sa iyang pamilya ug mao kini ang nakapaaghat kaniya nga makakompose og kanta. Hello everybody. Thank you for watching my COVID composal. Luan Merondina, Balitang Bisdak.